Hala, pre. Bamoy mga tol, pahawa mo na! Buot mo! Ay, kani! Murag kaila ko ani ba? Murag lagi to diri kaniha ba? Rimar man yun ba? At tuta ni Boy Totho, pre. Totho ba? Katong mangluwa. Agay! Kampawa. Ginagawa mo? Asa? Wala pa. Ayo. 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 Mo rin ni Boy Totho? Mo lagi Uy, pre. nagbaritoke. No. Ay, bungot na gay ka, no? Uy! O siya may tuyo ninyo sa ako. Tabang mi. Oh! Baka na artista kong naman! Mautramid na ako. Kampawa. Mama! Anong ipausap ba ninyo? Ang itong mo budhi. Wala ko na po nakuha ang inyong mga palad. Apan mga itom kayo mo og mga kwan. Ginagawa mo? Maninuod man pre. Duol diri. Ako yun na! Ako yun na! Ako lagi! Ako yun na lagi! Ako yun na! Dili! Awa! May bala! Ako na ba? Asa ba? Asa ba? Bakit Belbel? Ikaw na lang una. Magkal! Mali pre! Ambi ng imong palad nga gibuki nga gigikan nimo giilo kanina. Ginagawa Daranong oh! Gawa no! Patay! Ala! Nawala akong sakit! Imong naong sunod oh. Ambi imong naong do. Okay na do. Okay na. Hala! Salamat kayo, boss! Alamian na sa tinawang ko, hindi na patakpan natin! Yes! Yes! Okay na do. Imong bayad do. Ay! Mubayad pa di ay mo, boss! Ay! Balik lang ko, boss! Boss ako patak! Kampawa. Ang sunod do. Sunod niya magpatambal. Katulog ko. Ay, asa naman si Pari? Ay, ako'y sunod! Ako'y sunod! Ako'y sunod! Ambi imong pala do. Dara, nong... Ambi imong kamot do. O, dara, noy. Let's go. Bang! Ayaw patakag yaw-yaw dara adong. Kay madunggan ako bisag imong pinakagamay nga utot. Manane. Ang imuhang naong na po ipadool. Agay! Naong akong giingon dong. Naong akong giingon dong. Dili lobot. Ibagtagok mo ka! Noy, nga! Naong man eh, Noy! Naong na dahil ni dong. Maramak lobot. Duda. Dool now. Now. Bang! Padool. Bang! Kampawa. Agay! Tinuod ni! Ano niya? May sakuna! Ginagawa! Yes! Dili na nalubot. Naong na kayang naong na mura maglubot daan. Bang! Maging kayo, Noy! Kuy, Totho! Teka na yung makawatan na ni Kilahin na po na unaw! Yes! Salamat! Salamat kayo! Yes! Yes! Karon! Pagkakawat ito kong dagan! Agay! Yes! Asam ka? Dara di ay? Ayo, nay lamaw? Ay, sige, yaga diha. Sige, nay lamaw, gigutom na biya ko. Agay! Sige, uy! Ito magutaig na akong tuwanan. Uy! Masama na inyong kuwan natin yung trespassing mo lang! Sunod-sunod mo sa mong kuwan! Abin ako kadiri atong kawatan. Oo, abin ako kadiri ato. Sa inyo ha, boss? Sa tuyo ninyo nga nagtinti ano mo sa mga! Sama na, boss! Uy! Ayaw may gilagti!
kabuang ninyo kay tinarong mi kuyo. Manungkol na mami. Sila Manungkol na mami. Sama mo. Sama. Patay. Namoy lamaw.